Gipanguha sa usa ka man in black ang mga brief sa mga estudyanteng lalaking boarder sa usa ka dormitoryo ning Dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan sa CCTV ang pagpangawat sa sospek ug nanglili sa mga lalaking estudyanteng boarder nga nangaligo sa bathroom sa maong dormitoryo. Nakita usab sa CCTV nga nagduwa sa iyang pribadong parte sa lawas ang maong lalaki. Base sa na-record nga video, makita nga nagpaniid una ang maong lalaki sa gawas. Sa wala pa kini nakasulod sa usa ka abertong kwarto alas 8 sa buntag. Humani ini, miadto siya sa banyo nga anaara gawas sa dormitoryo aron liliun ang usa ka marine student nga naligo niadtong higayuna ug gikuhaan pagayud niya kini og video gamit ang iyang cellphone. Nasakpan ra usab sa mga nagpuyo sa dormitoryo ang maong lalaki ug ila kining gikumpronta. Apan, nangatarungan kini nga aduna kuno siya'y kaila sa sulod. Hinungdan nga nakagawas ra usab siya dayon. Nagtuo ang mga male boarder nga ang man in black ang responsable sa pagkawagtang sa ilahang mga underwear.